sa'yo matulog. Benepisyo? Sa benepisyo. Hindi, kaya matana ko, patanon o tiguwang. Patanon. Sa'yo makapatutoy sa bata. Oh, sa'yo kapatid. Pagkatagtaon, lahat naman ng toto. Hi, may hapon sa Nanapot may tanan. mga sis. Ani-ana po kami sa paghisgot-hisgot. Pagtuki-tuki. Pagtimbang-timbang. Pag una-una, kung sa'yo'y maayong benepisyo sa sa'yo matulog. Na, murag, Sa'yo. sa'yo matulog. Dagang may tabo na sa'yo. Daghang Ang mo. sa'yo Ang unang benepisyo sa sayo matulog. Oh. Dali ra ta makakaon, dali ra na to mahinumduman ang mga kuan ba, mga maayong para sa nag-eskwela ba nga. Mga Dali utak ra sa ta ba ano, fast Dali learner. ra. fast learner. Gusto pa in short po, dili Kumbaga. ka lintano. Oh, dili Ah. lintano. Kumbaga, kinahanglan, magunahuna din ka kung sa imong buhato na pud pagka unya o pagkaugma, ana. Ang unang benepisyo sa sayo matulog, fast learning. Ga-research gini mo niya, Jay. Oh yes. Wow. Mao ba? Unsa man na siya? Unsa? Kung sa'yo ka matulog, alas 8, Daghan kag may bawaan makatunan mo. inigmata nimo sa buntag, brisko imong utok. Dayon. So, dili labad nga, ug naa kay seminar karon, brisko kayo imong pagpaminaw. Kaysa bilag ka, natulog ka alas Inuod 11, yun. magduka-duka ka dito sa Uy, seminaran. gaan kay imong lawas. Fast learner ta ana. Basta sa'yo Okay, ka matulog. ma-recover man niya. Fast ang learner. imong mind ba? Basta kuan Oh. sayo ka matulog. Ang Oh, tao, relax. Ang tao, Kalintano, oh, dili dili ka kalintano. lintano. Ah, Maayo na dili sa mga maayo estudyante. magsige bilar-bilar kay Oh. ma-Alzheimer ka. hindi ka tiguang. Hala, Okay. kabuton. Og dili ka matulog og sayo, syempre dagko ay bags nimo diya. Luspad pa imong nawong. Anak, nya Maayo gyud ang sa'yo matulog kay ug naa kay problema. makasulod. Sayo ra kay sulbaron. Mo May na mas- ikaduha kuwan man ikaduha imong na to makuha nga benepisyo sa iyo Oh. matulog. Mm. Dali ta makasolbad og problema. Kaysa magbilar ka. Problem solving. Magbilar ka ng gabi pagkaugma. Kuha na imong Wala, dagway Di, wala Uy, na. wala gyapon. Daghan kay ka problema man gyapon. Na kay daghan yung benepisyo na sayo matulog sick. Kay- Ano? Syempre maka minggol-minggol pa o maka Kung sayo. Kamu ba ganun na imong dautan do? Ug naa kay problema. Kalma ra kayo ka. Oh. Kalmado ra kayo, kalmado ra kayo. Stay calm. Oh. Mo na number 3 na to nga Mo na consider. Dali ra kay ka makahuna-huna og sulbad kay kalmado man imong huna-huna. Okay, di mo ka nila bilar. pag bilar gyud kuno ka init mo ulo na din mura kag saput-saputon gyud ka. Mao gyud. O pag dili ka kanang sayo matulog kay syempre daghan ra ba kayo mga instability na mga panghitabo anang dugay ka matulog si. Nay manguhit ana dugay mo entertain. Sapot na. Dayon. Mo na dili na Maayo din Oh. sa kuan. Ikaw, Maayo din sa Dayon lawas. ang Tinod jud. ang sunod na pud ana nga manana sa kuan healthy ang atong Oh, paglawas isa kana sa- kuan man siya kanang dili taluya kay ba dili taluya gyud. Aptik, Kay- aptik ako. kay imong panglawas basta sayo ka matulog eh. Mga alas 3, alas 4 mata na ka. Lagi niya. Daghan Labi na na, mga labi imo. na sayo kay ka matulog yan. Naapoy mo ang lalabs diha nga tanawa ba. Kaya ka mo nang basta. Oh, yan. Nga. May Ang nana. ikalima nga Dili. benepisyo sa sayo matulog, makawala kuno siya sa timbang, makapaus-us og timbang. Sayo Tinuod ba? Okay, sa'yo magkamukaon. Kinahanglan sa'yo ka magkaon. Ayaw kaon o matulog ka alas 8, kaon po ka alas 8, ayaw. Mukaon ka alas 5, tulog ka alas 8. Pero na po yung uban, sayo sila matulog kay mag-jogging sila early in the morning. So we slow, mag-loss na sila. Wait, usaon man nimo pag-jogging anang buntag ug natulog na kag alas 12 kalaunan bitaw bilara. O di maka-jogging pa ka. Uy daghan mahimo do. Daghan yun. Then, Kung sayo ka. makakuan po siya kanang asa na pud matulog magka-fight pud ka ng mga infections. Uy, dagang benepisyo sa Oo. sayo. Pare na ko, sayo ko matulog. Nagplano ko, mata na ko pagkabuntag, mag-garden man ko. O, mag-asikaso, ano ba? Ah, O, kinahanglan. dagang benepisyo. Uy, Matulog maka-extra ba kasi imong time nga, ay, mag-garden Okay, ko ron. ayaw man imo ang pagmata. Oo, ano ba? Magpinta ko sa kugutan. Ano, oo. Puros na takuan na kasi sige tagka-weight loss. Matulog po. Dili kay benepisyo man. Kinahanglan Not yun. only sa health, pati si mong time and management. Yung ay, kinahanglan ko. Lagi sayo mata matulog di nagsige nagka wala tong timbang ani. Mao na nang siksi na kay kali. Makapawala po siya sa mga Sayo infection.
infection. kay sa tulog niya. dali O pag ka. siya suga. Dali po makapawala sa mga infections po Tinood yun. makapaulay man ka din atong imong mga atong immune Uy, system ma-repair makabana mo. to siya og Ma-repair. pa-repair. Ma-repair good siya. Oo. Labi Ang na, imong wala kuan. yung suga. Oo. Nga haya ka nang ngit-ngit yun. Oo. Bitaw kayo. In between sa kuan sa 10 p.m. to 2 a.m. Dinanglan imong suga close gid na siya para ang ato ang immune system magbana to sa repair sa ato ang mga daot nga mga selula. Pero mag-wonder ko ba unsa din ang sa immune system nato nga mahadlok man og hayag umo na siya. Uy, ikaw ba? Imagine na, siya nag-repair. Tapos ikaw, nag-workout ka, ang energy ni mo, imong gigamit. Dili na Dili siya man ka gusto. maka-workout kay gabi man to siya kinanglan man nga nag-repair to siya in between Sana man sa sa base? 10 Hinahanglan, wag yun kay damgo. 10 p.m. Kanang to tulog yun nga oh. namin. Halasik. Tulog ba? Ang- Kaya ang- magdamgo ka, mahago man ka. Ang Sabi na na damgo. magukon sa damgo. Pero sa reality, bitaw no, kanang kung magdamgo ka matulog, kay kon daw na, kanang nakarelax doon, imong ang kaguling mo. Ang kuyaw lang, nagdamgo ka, na di nakakabalik, ng imong Eh, oh. espiritu, nabiyaan. Taas bis mo kinabuhi. Tungod sa sayo Oh, matulog. yung Ah. kapag yung kurente sa una. Mo na Oh, may kurente, wala Alas 7, wala na, natulog na. Wala gyud sa ilang pag kanang pulaw-pulaw, wala man na sa mga katigulangan. Kaya ang suga sa una matumba na masunog niya, di palungo na lang yun. Dayon, Dayon, Suga nga ka ng lampara. Tigon na gid ay kuno kay nakaapak. di isa po. Di, sa tinod lang, isa yun. Kaning siging kasuko, o magsigi kag aburido imong ulo. Sa magtiayon ha, sa tinod lang. Kani manggong labing-labing sa magtiayon nga sayo matulog, maka kuan man na sa imong kaaburido sa ulo. Na, dagang bana do. Dahil matulog na tag sayo, taas ang Mo kinabuhi. na ingon nga ang ikawalo nato nga benepisyo nga Sa sa sayo matulog longevity. Oh, kanang madugangan ang imong kinabuhi kay kung sika Taas sa kabila. kinabuhi. Nya karon ang mga batanon ron kay dugan kay matulog. Maunang wala na Mubo na kayo ang ilang Mao ba span taon- kinabuhi. Oh, Mauna karon na dali wala. sila mga kuan, mga twink. Oh, maunang labi na, ang edad karon. ingel. Ang edad karon kuha na sila dali na magawas ang sakit sa inig edad na og mga 30. Pero sa unang panahon tagas kay sila edad. Kaya man sila managbilat. Kaya sa una bitaw manggawa sa Oh. mga cancer na sa mga 50, 60. 60. Ana no. Unya, ang Meron kanang- karon Ay, na wala sa ka sa ulo panahon eh. Pero 60 Gina- na edad. oh gidaot. Then isa pa jud. Nganong dili Gidautan. sila, nganong dili tagas og kinabuhi. Kay kana ba yang pagbilar-bilar mo trigger imong high blood, diabetes, Oh, tanan mo jud imong na. imuhang kaugalingon nga mga sakit mo react na siya. Tinuod. Mao gani na. Napagani sakit sa isa ka bana. Hoy, og the more na bilar, the more mo sa energetic. Ano na? Basta ka ng mga bana nga. Ade, ato nga. Basta mga bana nga mga hago. Mga Abi, may abi na ka. kog mga bana nga higang. Di, ang ako mo kasi kay benepisyo sa sayo matulog dagang kayo. Naoy. Ha? Naoy. Dali na pina kuhon jud kay nas nga tanan. Oh. Muta. Okay. Minud ka. Sayo gyud matulog ang bata kay ngano man magatubo mangod siya. Correct. Oo nya. Nya kita karon mga ginikanan usahay hatagan na ba natong cellphone ang bata dapat matulog na gina siya sayo kay mutubo pa siya kinahanglan pa ang iyahang kanang utok o kanang kuan ba kanang masudlan nagdevelop o pa. nagdevelop pagod siya nya imo nang gihatagan karon og cellphone. Insure Unang insure hari din na na kita, ato tagaan og cellphone atong mga anak. Wa dili na talaga ang atong gibayaran ang cellphone ang imong yaya. Oo. Wala. Mo na Oo, mayaya yaya, sa o mga mayaya bata. Uy, na nahimo sa baya bata. siya Pero kuan. mauli aksesori. ay ang makadaot sa bata. Kay Ang na lifespan nila dili na maabot kuan og pod. ana ang nasa Bible nga ang ato ang age kay 70 na lang karon pero di na mo abot og 70 Pinakataas ang 70 sa sa generation karon. generation karon tungod sa kanang Unya, cellphone. Unya kay murag lisod naman sila kontrolon. Mo na pa. Oh. Ato mga batanon. Ato namang Ah, naanda uy. naman Na-motivate na oy Mga na. batanon na to may lag matulog na ato mga estudyante og alas 10. Na alas 11. Pinakasayo na sila matulog Pinakasayo na. ana. nga Uy, mga nindot alas. unta ko makainbento sila og cellphone nga og kita ray nasayod ba nga katong cellphone na akani gamita dong pagka magana nagaduka.
Mayroon ka. Ikaw rin nasayod. Uy, nindot no, cellphone nga, sleeping phone. Sleeping tablet man, sleeping Lahi phone. ra gyud ang sa una o karon. Tagino, tinuod bitaw. Wala nga. Murag sayo mga matay batan-on ron ba, kasunod sa generation nato ba. Oh, kay Kita murag taas pa G. to sa pagkaon, usa Mm. sa pagkaon, ang pagkatulog Number one at yun. kuana ganang Gamay na lang ilang oras gamay na lang pagtulog. oras sa pagtulog. Then pag Gusto magod mga instant tanan instant Oh, food. mga anak na gyud. Then Mga soft drinks, instant na siya ba? dili na mo inom og kanang tubig kay tuana sa Sa kanang mga drinks. mga drinks na usa na Na, gina okay. sa nga ni ang drinks magka-trigger ba na nga dili ka katulog. Usa. Mula. Mm. Samot na Uy, ko. sa una, inig ka kanang human pa riyon to, wa na. Ay wan Tulog na. Dalaan na taglatos dire, matulog. Unya kay bawal naman ang latos-latos ron si. Mao na. Wala Sa na, una, oh. tulog ay bisag di ka tulog, piyong lang yung mata, pero maayo di ay bahalang dili ka tulog, piyong lang imong mata, mo nap lang ka ba. Dili ka kanang ong dili makatulog pero piyongon yun ang mata para makapahulay. Unya karon kay di man Dili na makapahulay kay eh. inig human ang trabaho sa mga Naiingon gisulatanan. Mao na din cellphone. Accept the consequences for the new Di May gani gani ka usay. pahulay. Usay bitaw mo ko pero bitaw ng mata bi apon nga kuan ka nang gagasige tag ana sa tong cellphone bitaw na namay na ako nakatry ko ana tingnan ko ba nga nung sakit ko simon nagbong na yung cellphone. Mao na. Oh. So- Usa man gid punta nga naagi tay mga lapses bahin sa cellphone mo na discipline ato man na na yun. experience atong itambag sa mga kabatanunan. Unya kay lisod na ra ba sila disiplinahon imong Unya inig pagbangon. mata pag yun. Lisod sila ko Natulog ano. og mga alas 10. Mm. Pag mata pag yun sa buntag, dili pag yun Bible ang giatubang. Mm. Kuha na yun sa Cellphone. Uy, isa nga benepisyo sa sayo matulog, maka prayer pa ka, maka fellowship pa ang pamilya. Dayon makabanding-banding pa na ba? Sa unang panahon, inagabuntag sa iyo, makapasalamat ka, makakanta ka, maka-worship ka, makaampo ka. Salamat Ginoo kay kanang imo kong gipukaw sa akong katulogon. Panupod ka sa adlaw. Pagkaabot sa gabi makapasalamat na pod. Di may cellphone pero karon. Wala Then tingnan. Wala nice, na gyud sa mga cellphone bata na ng gyud karon. ang giuna. Murag, wala na gyud siguro ng mga pag-ampong ng anak ba? Siguro. Kaya nga nanigmata. Cellphone. Cellphone ang danaon. Inig ka tulog. Sama ni oh, cellphone na. Na. So magti-ayon nga sa'yo matulog. Benepisyo? Sa benepisyo. De, kada mutana ko, batanon o tiguwang. Batanon ba kana sayo pa nga nangaminyo o sa mga edad-edad na. Kuanlet. Do naman po Daghang benepisyo sa mga batanon nga magtiayon nga sayo matulog. Sayo makapatutoy sa bata. Oh, sayo makapatuloy sa Pagkatataon, bata. dahil naman mututoy. lainan no. Ote, Kaya idara na di ay. Wa na wala ka yata. na utas. Eh, Wala ka na utas. na. Ha? May nga, dede. Mm. Mamukaw. Matuog na ta. Unya kag tiguwang na mapalong mo na. Sapot na pud. Paita. Mamukaw lagi niya pag pagpukaw ron kay nakuan man. Natuog man isa matuog na lang ta. Ano mahimo? Kuan gid. Kaway suga. Na nindot gid ni sayo matulog lagi. Nagigidag ka mahimo. Oh, dagang Nagamay mo. Nagamay mo damgo. Oh, sakto. Porya orong na pod. Lagi. Dagang may mo sa man. Pero og dili ka busog, kanang sakto lang imong gikaon sa gabi dili ka daghan damgo. Dili siya pwede. Maayo ang imong katulog. Uy, dili pud pwede matulog nga busog kay ka. Kaya diha na Tug mo ka dayon? magdamgo nya. Bukuron ra ba ka atong mga kuan nga hangtod o rumon Oromon. Oh, oromon gid siya. tungod sa kabusog. Hindi. Pero ug ato mo kung sumadahon no, ang Ginoo nagingon baya nga kanang paminaw kamo. Paminaw. Para sa maayong panglawas, Oo. nahanglan matulog dito sa iyo. Una bisugos Ginoo, paminaw. Matulog og sayo, umatapok sayo. Oh, Kaya ang gikanalan sa tong lawas, only 8 hours raman jud siya. Pwede man mo dan, kami naghago ka. Anan daghan kay ko himuonon. Ana mo na ang estudyante. Pero ang bana gyud og asawa daghan jud mahimo basta sayo mga tulog. Oh, daghang mahimo kay Oh, ano nga mga orasa. tugas ni Nodlen. Daghan ni kabuntag hasta bukag kabaan. Hindi, Pero walay nahimo. Way na imo panglambos na mga kuan pangbundag Oh, na. yeah. Ay, paglungat. Do. Uy, lagi ko Kabo, nga. kabo. Dili ko ngalan ha. Ayun sa dong. Kanang wala man ka puntos. Outside ko lambo. Mingon na yun, dong. Ang baka dong. Ang bana. Baka, barang matay na baka da. Mutigway.
nagbilar mo. Gibalibaran. Nabilar, magod ka. Oo. Ang kapuntos mo nang makatulong. Oh, mabilang sa nang bilang ka na. Lagi. Aburido kay mo. Aburido kay mo to. Aburido Pero kayo. kung sayo nga nakapuntos. Ay. Ayaw, Ayaw day. kayo nang maglungag. Dahil aha naman tong bukag dahil kay kabaan ako. Oh, ano na basta sa'yo Wala-wala makapuntos. sapot. Kung Wala sa'yo, sapot. bitaw matulog. Kaya makisaya pa magod mo. Number one. Kung sa'yo mga planos, una, kana. Tinodjud si. Sindot man ang- Nya labi na bitaw matag sayo sa kanan, adlawon. bitaw Oh. nin nga kanang mag-istorya. After na biya nang naghalo. Mabilar mo ang nagsamutan. Uy, nakarelate ko ana. Hindi ka man kaya matulog Ay. ka kaya mabilar mo. Sa tinuod lang. Ako di ko ganahan mga ingonana nga kanang ana. Nag-perform, nagtabi. Le, mas relax kung sayo. Di, mo-share ko, mas relax kung sayo. Ngano, mas energy man kay bagong panihapon, so nakailag busog. Sus, parang ikaba ng anak ng kadlawon. Kaya naman. Mani maahong lao ya sudan ginamos. Nya, ang panay inaong tuba na ni mo. Okay ra gyud ang mga tulog kung sa'yo. Ay, kaya Tinood lang na. Tinood man na ako ng maahong tuba. Ito siya. Ato na sayo. Pala dili man way man ho. Pagka nang sayo, di kayo nagmamahaw talaga. Kay tuba. Ito sa tinood lang, ang kaning pagtulog yung sayo, advantage yung magtiayon. Dako pag-agi, oy, magdali-dali. Kanang kadlawon gamay ra kag oras ana. Samantala nga ng bagong gabi eh. Taas kay mo daghang mahimong style. Pangguna, paglampas. Unsa ba? Ha? Pangguna, Oh, paglampas. Unsa ba? paglampas lang una ba ginyo nga mga posisyon. Dahil ito magdinaya lang ko ito lagi. Daghang jud siya oy Oy, advantage. kanang unsa man gyud na siya. Communication. Og dili bitaw kung katulog. Oh. Hangyoan yung bana para makatulog mo. Di sayo Hindi na ka si human. magdulag siya. Mo na pinakamayong tambal sa dili katulog. Mao gyud tinood ba gyud na pero yung mga babae mo maulaw butang mga ulit ay. Ha? Uy, Maulaw jud. Dili man li. Di sa in reality li. Kanang lang gyapon mag-charge. Dayon. Uy, Unya, sa'yo kayo mo natulog. oh. Nya maulaw man kanong nga bayi. Oh, Kung maulaw ka Ay, na. nanay, naka-idea. Kanang, ito, mahida ka, mana. Eh, anak, di ba? Uy, naisayo na na. Uy, color coding. Oh, nya. Dong. Wala ka. Mataw hindi na ka. Si Karan dyan mo kuan ba kanang tuyo Ah, ka kanang ah. naghagok na to siya si Karan dyan mo. Kaya ba kayo kakatulog? Kaya ba nagaburido jud. Nagaburido yung kawa Uy, kakatulog. mailan man ang bayi o kanang kuan siya, o kanang ready kay siya kay sayo na magikay. Then, mag-yellow ko sa kailan? bubong, no? Oh, then, Tayo wala yellow na, ribbon. mag-tile dari yellow ribbon sila. Wala man ta kasubay ko Noy, na. nay, magtiayon nga. Day, kung isuot na, jadong, kung isuot na kuning ako ang night gown na pag suot pang night is pag paggabi ready na siya na, okay siya gamiton. Kaning pula. O niya, Oh, Na may asawa, magkasunis matulog. layo pang sildo, anak. oh. Uy, dili magkasuli si Kaya niya, kaya lapit ng sweldo, na mag-short na. Dili, Ako. dili, may ngalin na ano. Okay, kanang, doon, wala na kayo panty. Nga, doon mas wildo. Ay, kabala ka, kay balita ugma. Tulog na kay palit ugma. Ay, basta yung nana na nga mabalibad. Kuyaw na na. Ayun. Kanang nakahubo na yung mga tip. Parang naon na ni mo. O naanilain ba? Ino ni Gargang, ay, kabala ka na kayo ugma. Balita, sweldo mo na ako. Hala. Nga ikaw, naglinato ka, kay, doon sweldo naman pagka ugma. Ay, kumpiyansa di. Doon, wala na kayo panty doon. Na, ay, yung kumpiyansa na yun. Nawala na yung panty. Di ko siya magamit. Laki na. Ino nagka, o bitaw tinod ka na, ino nagka, ay, kabala ka, kay ugma, palitag panty, kay sweldo. Di, seryoso ko. Ay ko, saan naman niya tulog? Di mo gibugamit na ko. Hala, basin ko diabetic. Lagi ka diabetic. Nilibihan na mo pa nila. Ay, linus na. Upit, bisan pikpikon. Basta kay, ko na sila. May nang sa'yo ganyan matulog. Kaya aron, Maka-repair. inagikan. Araw mapikpik na ko. Kasala kita. Pikpik ko ba na sa ugay ba? Kau ba na sa ugay si? Aron di mo mabilar. Ha? Aron di mabilar. Sa tinod lang, mas mayong ang performance sa'yo. Akong Aron di tambag yung mabilar. truth real experience nindot ang sa'yo. Kaysa anang mga Kasi ato usa ka sa ka alas lang 12 mga mabilar. midnight. Di mayo. Kanta lang midnight. Nga no, may nang mas una siyang nabawa ba kasi adlaw na ibutotoy. Kagabi. Pagkagabi palo po na daw ibutotoy. Tarong nga na, bisa man. Pinagkaadlaw, kita'y magpatutoy. Oh, Hindi bata, kagabi, kita'y mututoy. Apag si Oroy. ikaw ba? Sos,
ang bata adlaw kay magpatutoy. Oh. Daw bi kay lisod pod. Ala dritso sa ubos, mapit man yun nay mga terminal. Sa terminal. Mapit sa bus stop, Babay ayaw na. sa terminal. Ha? Mapit sa bus stop, ayaw sa terminal. Basta pa na siya. Oo. Lukat mag ticket. Basta lagi nagamututoy. Luya sa ilan. Sayo ang dato matulog. Benepisyo ba? Benepisyo. Oo. Sa sayo matulog. Umor dito, yung ingaw Hindi ni. dito. Oh, Oh. dali na. Sayo matulog. Matulog kay inigtrabaho nimo. Oh. Presko mo na. Wala lagi sapot Wala lagi. Basta sapot. matagaan gani Oh, nimo wala. sa gusto nga sayo-sayo mawa yung sapot lagi. Wala lagi Oo. yun. Pero dili matagaan sa gusto. Aburido. Aburido. Makagrahi pod. Daghan grahi na. Tolong mo na pala paggahi ha, ug aha ni grahi. Di basig ato ni kumpare Ah, na wala na mo din na. mo grahi. So, Manang pasakyon yung sayo. pasok po. May na kana po dinig pasakay og sayo kinahanglan maabot po dito sa gipadulngan oy. Diba si dili maabot sa naglibot. Muna yung Muna magani sa Ingon ani magod. magani na Eh basta. reality ha, ingon ani gid siya. Ang bana pag uli sa balay. Sus ikaw bangag-bangag ka, isugay ka, pagsapot-sapot ka. Wala na oy, dili na sila kuan. Nga na Dili dili na sila sila mga- dili sila maabot dito sa padulngan. Oh, So, saan na lahi lang magtugto nga. Tipas na. Ka muna yung likado. naog na lang sa imbes gikan siya baroy, naog siya Oh. baranding, naog na siya Oh. sa lanipaw. Mo gani na, kay dagan ko na itabo nga ang kaning bana mo lalaki mo na sila. Magdamor ka magpakita na nila caring bitaw. Sa tinuod na dili na sila makaunaw na magpakapamang mamari pa na. Mulikoy. Ato gyud na dito. May na may na magsabot daan nga. Dungan biya gid ha. Dungan biya gid abot sa baranding. Kanang dito ko na nga. Siya kanang Nakaabot na sa nakaabot na baranding. dito na pa ka sa baka. Maghay ka. Ang ako. Pagkawagi ayo. Wala ay. Kinanglan. Manang Ikaw fair. kay una. Kinanglan ang Dapat yun ikaw understanding. ang asawa mo kinanglan maabot og unang baranding. Dili gyud O ka sa siya maghay. kinahanglan na gyoy kanang give and take process ba. Oh, ana jud. Mo na gingon nila nga unsa di ay inig unsa na magtabi gyud. Yung magsabot gid mo nga. Magsabot gyud. Nga ikaw Lab, una, ha, ikaw lab. una kuan ha. Lab, kinahanglan na kang si manahon na ako'y may lalom. Ugma, ikaw rin may mabaw. Ano ba sunod si mana? Dapat ba nagsabot? Weekly din na. Ha? Weekly din na. 3 times a week. Musagot ka ikaw inaluman ka nunay? Magtsuro ba? Di ka kabalos. Yan ka lang paminaw. Kinano mo balis ko siya? Dili sana. Ha? Dili sana. Naam siya ibabaw sa bus. Di sana eh. Lain, di ka man. Ako sa lawak Dili dili ka kasi lukat ta mo sa ka ibabaw. ticket. Yung Manggunit terminal mabud mo siya. ka. Manggunit mabud siya sa ibabaw sa Ang bus. ngunit po siya. Oo. Oo. Di sabutan naman to ninyo. Experience ba? Hindi ko man na siya kanang sabot-sabot regular. Dagan lagi kang benepisyo na. Kaya pa to Nang ninyo. kinahanglan gyud na sayo matulog aron. Daghang mabuhat. Mawalang eyebags. Mabuhat sa gabi ug mabuhat sa adlaw ing kabuntag. Uy. Wala kay eyebags. Uy, ang eyebags yun li. Klaro yung kay li. Ha, mo ding Ay, Ako, ako ako. sige ikaw wala kay tulog. Wala ka matulog. Kay na kay eyebags. Hereditary na ni dili ni kuan. Mao na ni siya. wala labot wala Uy, tulog. prisko imong panghuna-huna ang gyud. Prisko Lagi siya. na, lagi na. Wala. Mao gyud ay Wala na. kinahanglan gyud. From now on, matulog na kita. Sayo. Labing dugay nato ng Alas 9. alas 8:30 to alas 9. Oh, sa atong Dayon, pangidaron okay. gyud. Anang inikabuntag manggod. Inikabuntag na murag alas 5 mata na kita alas 4. Kamata na kita. Dagan natag nahimo. Lahi na ra bang kinatulgan na ni mga tiguls. Lahi na do. Ang kinatulgan. Lagi lahi na siya oy minano. Mayo yun ang sa magtiayon. Nagyo pagsabot nga. Sayo ta matulog. Sayo Kay aron nga maayo ang tulog ba? Day, sayo ta matulog ron day. Ano ba? Kaya pa man sayo puta makasugod, sayo puta mahuman. Kay og sayo ta tulog dai o kadyot lang. Sige pag cellphone niyang bala to na tulog na sa kwarto. Nag-brep na impas. Unya wala pa gyud. Mo nang ko sa away. Uy, narabay. Kuha na ni siya. Nanawag ng bana. Dobi kami medyo idadidara naman. Day, Alina. Kaya mo siguro pag-energize ba. Sus, kay dugay-dugay man. Wala na hinon. Wala. Sige siya sa away. Lagi na. Oh, mako siya sa away. Manang nagayan gyud siya. Sabot-sabot ra gyud gihapon. Kay magduda na maday nang bana nga ano. Anong dugay man Dugay nimo? magay ko dragi day. Dako yun eh.
tulog Dugay man ang ni asawa. Miguan, tulog ni dugay man ko gi. Dugay mo Unang nakatulog ang iya. Dugay magugi ari na una nakatulog ni. Nauna katulog. Mas wala pang iringin tapan. Manang mayo gyud matulog og sayo para mayo atong lawas. Sa gina, sa gina. Uy, makalukimia manggod. Makalukimia ang sige kabilar. Ako pag bilar ko kanunay dili na ko ganahan. Labi na kaliwat na mo nga kuan, di na ko na magtrabaho pagka buntag na. Ako Oh, mayo lawas. kaliwat na mo leukemia dili siya maayo jud yung doktor. Ana. Mayo gyud matulog og sayo. Kay healthy ang imong panglawas matulog og sayo. Daghan kang mahimo. Maka-recover po imong immune system jud, number 1. Mo bayag yun nga Immune system kinahanglan mo, gyud recover na gyud siya. kuan. Kay Na na-repair man siya. 8 hours yun ang Eight Kaya Ten doon ay hours. sikreto ana, adiser ka matulog, inom siya kag 1 glass of milk. Oh, kundi isa ka swak. Dayon, Mm. ayaw na po og kanang mala city na ayaw na inom daghang kang tubig. O dili siya Hindi tubig. ka natulog. Gatas siya si Sige na lang ka pangihi. before bedtime. Before bedtime, 1 glass of milk yun. Ako di pero ko kuan silbi mas nakita. maayo ko Lahat. tingali sa para sa ko alang kay na-experience mo na ko na nga nag-inom og tubig before natulog kay mo lagi na. Huy, mag-iihi ka. Pukawon ka. Mabilar mas mo maayo ka. pa tingay ganang mag-aral tigag ari na wala. Mabilar ka. Mabilar ka. Oh, Sig yeah. pangihi. Ayaw ng At tubig. least nga Gatas lagi. Wala yun. Gi-required yun. Gatas yun. 1 glass yun siya. Inumon ganin mo. Kada dahin katulog. Lami imong tulog. Mo na ingon sa doktor Oh. nga ayaw na inom og daghang tubig nga matulog na ka. Inom kag daghang tubig ani ka sa alas 5, alas 6, alas 6:30. Gikan sa buntag. Mm. Unto nga kinahanglan. Basta ako gawin na kong gatas yun. Kay og mo inom kag tubig dayon ka tulog alas 7, matulog ka alas 8 wa na. Magsigil na ka balik-balik si pangihi. Wala Mabilar na. na Wala ka. ka na imong tulog. Wala kay mo si makabamon. Pangihi. Ako, di ko makontento. Kung gatas lagi. Ilami akong Kung mo tulog. nang ginangatog yung paningkamutan, so karon kay naka-research naman ta ginaning ginagmay lang ato nga lang nadungagan atong kahibalo ba Ibalo ba? nga kinahanglan matulog tag sayo. Labi na kanang may nga lugar. Tulog. Oh, itulog yun. O, itulog siya si. Pag mawala, dili na Pag-abot. nimo tulog. Oh. Mawala din na. Pag murag duka na bitaw ka na uguton ka sa tulog, dayban pini mo dai ng katid. Uy, ako biyaan ako, tinuod lang unsa man kadagan akong trabahoon, katunggon ko biyaan ako eh. Kaya sa atong pangidaro Tulog ko. Inig kamatan to alas 12 alauna wa. Dili Ano na. na oy, dili na. Dili na siya, Daghan na kayong imuhang manulod si muna una. Kanang nakatulog na bitaw ka niya, nay mo kaluskos sa balay, na lisod na bakwion mo tulog oy. Pagkabuntag, asapot na eh. Wala yun, walay maayong benepisyo ang dili ka katarong tulog. Nagsanang kay banghag wa na day Sapot ko. siya. Ilan Ayaw ko na do. kadlawon. Oh. Usa ganina si katong giingon nga di gyud maayo ang kadlawon kay mailan man ka dito sa musilingan sa kana dugay na katulog Dugay na kamata na late. ay oh dugay na kamata agay kuha na kanang nanginhas Kuan na ni sayo matulog aron makuan gid ba ma-energize ta na. mutubo sa mga bata Oh, bata sa mga mutubo. bata. Mutubo sila mo kuan sila ba ilahang tinubuan Alang sa mga viewers, kamo na nay magtulog-timbang sa among mga among mga kukabildo. Pero Aha mo pabor. inaana sa pabor. Kay ikaw Sayo matulog o oh magbilang. bilang kinahanglan gyud ta nga ato yung unang-unaon ug ahay pinakalabing mas maayo kay para sa ako may gyud tong sayo tang matulog mga dasis labing na aduna tay mga Yun mo na to. mga lovers or mga husband sa mga magtiayon labi na mga batanon dakog agi Sayo gid ta matulog. dagang agi O Bye.